Daghan kay mga tawo nga wala gyud nasayod sa kamatuoran. Unsa jud ang mahitabo human sa atong kamatayon diri sa kalibutan eh uban naghunahuna na pag namatay ko siguro murag wala na lang, murag na kog hangin o maadto ko sa pagkamananap o may ana pa reincarnation daw o uban pang tinhuan. Pero ang tinuod mao gyud na kung mamatay na ang tao human ni ana mao ang paghukom kanato. Matubang ta sa Dios ug hukman ta sumala sa atong binuhatan ug kung unsa atong binuhatan diri sa kalibutan mao nang kung kita wala gyud miila sa atong Ginoong Hesukristo, wala ta midawat, wala ta misalig nganha kaniya adto gyud ta itambog sa kalaglagan ngadto sa impierno. Pero kung naa tay Ginoong Hesukristo, kaluwasan ang nagpaabot kanatong tanan bisan pa karon kung naa may persecution, panagdaot, mga pulong nga gikan sa ubang tao tungod sa imong pag-alagad sa Ginoo. Padayon lang tungod kay naag yoy reward nagpaabot sa tanang mga Kristohanon. Mao nay mahitabo paghuman sa kamatayon. Duha lang, impierno or langit. Kung wala kay Ginoong Hesukristo, impierno. Pero kung naa kay Ginoong Hesukristo, didto jukas kinabuhing walay katapusan, kauban sa tanan nga gibalaan, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo.